sa adlaw nga tanan kami nagsangkit, kanimo among minahal nga inahan. Sa dugang grasya kami karon nagaulat, ug
kalangitan, ikaw ang among ginasaligan. Sa adlaw nga tanan kami nagsangpit, kanimo among minahal nga inahan. Sa dugang grasya kami karon nagahulat, ug sa panalangin nga gikan sa imong anak, ang bugtong si Jesus na anak sa Dios, nagilalang diha sa imong sabakan. Diwata inahan ang among halat, mga bulag kami sa pasalamat, tungod sa kanunay mga pag-agat, karaming pinangkaimo mga anak. Sa dugang grasya kami karon nagahulat, ug sa panalangin nga gikan sa imong anak, ang bugtong si Jesus na anak sa Dios, nagilalang diha sa imong sabakan. Maria, ikaw ang inahan, ikaw ang among mahal na inahan sa kalangitan, ikaw ang among ginasaligan. Sa adlaw nga tanan kami nagsangpit, kanimo among minahal nga inahan. Sa dugang grasya kami karon nagahulat, ug sa panalangin nga gikan sa imong anak, ang bugtong si Jesus na anak sa Dios, nagilalang diha sa imong sabakan. Diwata inahan ang among halat, mga bulag kami sa pasalamat, tungod sa kanunay mga pag-agat, karaming pinangkaimo mga anak. Sa dugang grasya. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family.
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. Ipalanog ng trompeta ang Ginoo sa tugma, pasalamatan ka, tugan ang gitara. Ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kayo. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Mayong buntag sa tanan. Karon natong gisaulog ang ikakatluag tulo nga Domingo sa tuig, and also for the World Day of the Poor. Ug ato kini halad una sa tanan pasalamat sa Dios sa mga grasya ug panalangin sa gasa sa kinabuhi ug sa gasa sa banay ug atong ipadangat ang atong matag sa tagsa ka makatuyo ng intensyon nakit na makatuyuan sa mga atong gisaran atong iampo sa katuyuan sa atong minahal sa kinabuhi sa mga biktima sa mga kalamidad ug sa mga kabus ug sa mga timawa. Ug ato sab nga iampong makalag sa purgatorio alang silang kapahulayang dayon. Aron kita maandam sa pagsaulog ning santos nga misa ato karong hinumduman ato mga kalapasan ug kasalanan ug atong pangayoon ang pasaylos sa Ginoo. Ginoo kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kalunta kita sa Dios na mahal na makahagam sa tanan ug pasayloon sa itong mga sala. Daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kagagahon sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Yesu Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa Amahan,
dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos ito sa langit. Kay ikaw lang ang santos, ikaw lang ang Ginoo. Ikaw lamang ang naging halangdon, O Jesucristo. Ang sa Espiritu Santo, iya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Magampo kita. O Amahan sa tanang kayo, himo nga magmakanunayon kami sa pagalagad kanimo. Sanglit ang pagalagad kanimo, mauman nga mo walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinagi sa mo Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangtuhuran. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang adlaw moabot, nga ang tanang mapahitason og daotan, sunugon sama sa dagami. Niadtong adlawa, mga sunog sila ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo, nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas, musubang sama sa adlaw, ug mag-ayo sa mga balatian, sama sa bidlisiw sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Aniyang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Aniyang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Awitig pagdayeg ang Ginoo, dinuyugan sa alpa, dinuyugan sa alpa, ug sa mananoy nga awit. Inupanan sa mga trompeta, ug sa tingog sa putyong, pagawit nga masadya at ubangan sa hari ang Ginoo. Kaniyang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Palanugang kadagatan, ugang nagapuno niini, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Papamakpakang kasapaan, pasinggita nga masadya ang kabukiran.
kay nagaabot siya, kay nagaabot siya, aron paghari sa yuta. Magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong, ug sa katawhan, uban sa iyang kaangayan. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Thessalonica. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayri. Hinunua, nagbuhat ug nagbudlay kami sa adlaw ug gabii, aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo, ayaw pa kana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan ug walay laing gihimo gawa sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami ug nagpasidaan ni ining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo. Kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato o sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan ni ini, ang tanan tumpagon gayon. Magtutudlo, nangutana sila, kanusa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus mingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab,
Miabot na ang panahon, apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungod kamo mga gubat o mga kagubot. Kay kining mga butanga, kinahanglan nga mahitabo gayod pag-una. Apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pagingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod. O ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabo unya ang makalilisang nga mga linog, gutom o kamatay sa tanang dapit, ingon man ang makahahadlok nga mga butang o mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson. Taralon kamo ngadto sa mga sinaguga og bilangguon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mauunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon. Kay hatagan kamo igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patyon nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Sagad kayo nato nga madungog ug bakaha makalilisang usab kini nga atong madungog nga hapit na matapos ang kalibutan. Labi na nga naanay daghan nga mga kalamidad, daghan na mga kagubot nga di nato masabtan, mga linog ug uban pa nga mga dili nato matugkad sa tong panghunahuna. Ug moingon dayon sila, hapit na ang katapusan sa kalibutan. Siguro kita nga makadungog niini malisang. Apan siguro nay uban moingon, kanindot ana, patas tatanan, end of the world, kaysa end of the month, lain-lain tagbayranan. Pili mo, end of the month, or end of the world. No? Okay ra sagog end of the world, kay patas tatanan. Kaysa lagi, end of the month, lain-lain tagbayranan. Apan usab, natural kaayo nga ato kining madungog, nga hapit na maginaw o magunaw ang kalibutan, hapit na ang katapusan sa tanan. Ug bisan gani sa atong nadungog karon nga mga pagbasa, naghisgot usab niini. Apan unsa may gisulti sa ato ang Ginoo. Atong unahon sa pagtan-aw ang unang sulat, the first reading, gikan ni Propeta Malakias, nga nakakita siya og panan-awon, a vision, nga magun-og ang tanan, ug ang Ginoo moabot ang adlaw nga sunugon niya ang tanan nga mga dautan ug mapahitason. Apan ang mga matarong ug ang mga maayo maluwas sila, sama nga musubang ang adlaw kanila. Ug ang ato usab nga ebanghelyo naghisgot si Kristo niining mga timailhan, mga kagubot, mga linog, mga kalamidad, mga gira ug tanan nga mga kamatay. If we are only focused on this vision, in this imagery, of course, these visions instill fear and commotion in our hearts. Apan dili kita kutob lamang dinha. Mupadayon kita kung unsa ang gisulti sa atong mga sa ato karon nga mga basahon. Una, diha sa pulong ni San Pablo
sa iyahang sulat ngadto sa mga taga Tesalonica. Nga miingon siya nga dili kita magtinapulan. Although he is referring first on the manual labor that he is earning his food not by asking but by working. Nan sa ato pa exerting effort. We have to do something. Dili kita magtinapulan, kundili kabahin sa atong mga kabalakag kahadlok, mupadayon kita diha sa pagpuyo sa atong kinabuhi ug dili kita mahimo nga malisang ug dili na mupadayon sa atong kinabuhi. Dili kita dag-on sa ato ang mga kahadlok kundili mupadayon kita. Magdili kita magtinapulan kundili magkugi kita sa pagpuyo sa kinabuhing minatarong. Bisan gani si Kristo sa atong ebanghelyo miingon nga wa kita masayon ining maong adlaw, the exact time kung kanus sa gayud mahuman ang kalibutan. Siguro nadungog na ninyo nga adunay mga kulto miingon ni adtong year 2000 mahuman na ang kalibutan, no? So foolish nga sila nagpakamatay kay aron kuno sila mas mauna kaysa makalilisang nga kahumanan sa kalibutan. And even people will say nga on the year 2025 mahuman usab ang kalibutan. Nga nagjubilee pagani ta, wa pagani na human ang jubilee, no? Then therefore, even in the biblical world, who knows the end? Not even the Son, but the Father. The Father is the only one who knows the culmination or the consummation of all things. Apan si Kristo nagpadayon dili sa iyang pagpanghadlok, apan may padayon siya aron kita dili malisang, dili madaog sa atong kahadlok, apan mupadayon sa pagsunod kaniya. Kay miingon si Kristo, pabilin kamo nga malig-on kay niining paagiha maluwas kamo. In our pursuit for holiness, in our pursuit in following the Lord, kibaw ta nga giluwas na kita ni Kristo. Once and for all, God has defeated death. Once and for all, God has opened the portals of heaven. O dili na niya pwede siradan pa, no? Once and for all, God has offered us life. Iyahana kitang gihimong mga sakop sa banay, co-heirs of the kingdom. We are already invited by God. Dili kita mahadlok ni ini. Kay kung moabot ang panahon, ang atong padulngan kung dili ang Ginoo. Kung moabot ang panahon, ang atong padulngan mao ang pakighiusa sa Dios. Nga miluwas kanato pakighiusa sa Ginoo, nga mipaambit sa iyahang kinabuhi alang kanato bisan dili kita angayan o takos. Ug niini mupadayon kita, dili kita mupadaog sa atong mga kabalaka o kalisang kay aduna bitaw toy higala nga miingon sa iyang laing higala nga purti gayong guula di madrawing ang naong, no? And that kind of expression makaingon ta nga guol yun ning tawhana kay hasta ang dagway dili madrawing, no? Bisan siguro si AI dili makadrawing niining maong dagwaya. Ug yang giingnan ang iyahang amigo nga di madrawing ang naong, ambon lang ka nganong di madrawing purti siguro ngilara, no? Yang giingnan kini iyang maong higala, friend, cheer up, for the greatest problem of the world has been solved already by Christ. Ug mao usab kini ang atong inspirasyon. Bisan pa man sa daghang mga panahon nga kita malisang, mahadlok, maratol, mabalaka, aksyon o kabalaka. Apan ang atong ebanghelyo karon dili lamang sa pagpanghadlok, kundi naghatag kini og igong kaiso nga kita magpabilin nga makanunayon, nga kita magpabilin nga malig-on. Aron niining maong pabaagiha, maluwas kita kay ang kaluwasan gihatag na ni Kristo kanato. Amen. Manindog ang tanan. Gato karon ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, yanak sa Amahan, sa wala pay katuigan,
Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nagahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Naog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nemo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit nga nagalingkod sa tuol samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Karon natong ampuon ang pag-ampo sa usa ka nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy ug kabaghuan. O Ginoong Dios, sa mong magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw nining walog sa kangitngit. Midangob kami kanimo karon nagpaubos o nahugmo samag na hisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw, mabalak-ong naningkamot nga makahawid sa sangang gabaw, nagatuaw nga maling kawas. Tanan. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa labok sa tabay. Uban sa may nulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baro. Nagkasala kami batok sa Ginoo. Nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinagi sa among pagpakigag-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangititan. Pinagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko. Pinagi sa pagtugot sa mga bakak o pagmanuis diha sa media. Pinagi sa pagdawat o mga donasyon gikan sa manangawat o mga nagpahimulos. Pinagi sa pagtabon sa inustisya diha sa pagpagahilom o pagpanginsayon. Pasayloa kami o Ginoo. Sanglit among gitugutan ang dahutan nga mo'y dumala sa among katilingban. Tanan. Kaluy kami, O Dios, sumala sa imong malahutayong gugma. Lalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan, ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandulosong budget insertions na naghikaw sa mga kabuus ug pundo alang sa pagatiman sa panglawas, edukasyon ug ayuhan. Imaumaong mga infrastruktura na nagtulis kanamo sa matinanong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong nagari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka dunahang nasod nga launlod diha sa mga buwis. Apan nabalhog sa kapobrehon pinagi sa pagpolitikang binayran. Tanan. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubo sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug matalikod sa ilang daotang binuhatan, ako gikan sa langit magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod, ug Ginoo ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, ug isugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa pagigugma sa kaluoy o sa paglakat nga paubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawadan o paglaom. Kay gimugna mo kami o Ginoo.
dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kayuhan. Gitubos mo kami, ibisuloban, ug bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Tanan. Baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nga ni kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kakog sa bahandi, ug sa gahom, ug buhia din ni kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahihumaon. Itugot nga ang paglungtad sa among pangahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod sa usa ka nasod nga Pilipinhon. Diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapaangoron. Tanan. Ginoo kaloy kami, Kristo luwas sa kami, Espiritu baguha kami. Pinagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, ngana sa imong mga kamot. Amen. Manglingkod. Mga igsoon, mag-ampog ka mo ron nga kog inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios na mahana makagawm sa tanan. Ug Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala ka namo nganha sa kinabuhing tunay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo natong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan ang imatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakataw gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Santos ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu o pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa upan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, may kuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niningadto sa iyong mga tinunan og miingon. Duwata kinig Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyong alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang miseryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanaw, si Kristo malignan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sudugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himo kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Amen, amen, Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Pasayo kami sa mga nakasalakan o bili mo kami itugyan sa panulay hilunoa luwas sa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy,
Malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Jesucristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Hayo tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ato karon ipakita ang atong panag-inig sunay, panagdait manaa kaninyo. Mao kini si Jesucristo, Kordero sa Dios, nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, bulan kitang gidapit alang sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, di ko angay nga makalaot kanimo, apan ipamulong lamang na mamayo ako. Alaw sa dugo ni Kristo, magamping utang kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. I will make you so.
magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog, aron maghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios na makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad natong santos nga misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magkabahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, patungkay ko ng Amahan ng Anak, Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family.